Hello guys, welcome sa tuang Facebook Live. Yan, kung may ligong kay traditional Filipino na first time yung nakita ng video tanawa o paminawa good para sa inyo ni mayang gabi. Taon sa mga dong. Mayang gabi na mo dong. Bila edad mo dong? Ha? 8? 6. Ah, 8. Taungat pa. 6 na ka? 8. Doon sa mani mo kuyog? Ha? Aw, ginagawa ka kaila. Katong isa. Naon sa man, abi? Karong nga. Yes. Naon sa man ka na, pakitabo. Sa Nganong nabali man? kasaman. Basketballan tayo, naon sa man ka? Gipaglod. Wala ka magdula. Basketball. Wala sila. Nagdula. Ang tanawa guys, na nag-liter C man eh, Pero wala mahilot ni pagkakuan. Nahilot. Mahilot na. Asa ang pilot? Diya sa may super highway. Superawi sa... Diya sa may sa Awis. Huwag ka mahilak ka to daw. Pagkabalik. Hilap. Nagilot. Pero karon wala na sakit. Ang isa okay. Pero mananay magamot. Gidaw. Kira. Okay ra. Saka. Saka jud. Yubo ka. Bukod gamay. Pilong lang. Pilong lang tayo mga ubo be. Bukas. Ano? Yung layon tanong na. Una na ito ubo. Tanggal mo tiso. Di ka mainom. Di ka mainom beer. Papa lang. Bawal beer ha. Si Papa lang. Kulog. Ay, kamot. Ay, kamot.